Walo ka resort sa Zamboanga City ang giisyuhan og notice to comply sanglit naga-operate nga walay business permits. Ade report ni Efren Mamak. Sa paunang inspeksyon sa Zamboanga City Licensing and Business Permits Division, migula nga dunay 8 gikan sa 56 ka registered resort sa syudad ang nag-ooperate nga walay business permit as of July 24 ning tuiga. Matud sa buhatan, sagad sa mga rason nganong wala pay business permit ang mao mga resort, mao nga wala pa makakuha og location clearance ang mga tag-iya sa luna nga gipangtukuran nila og resort. The reason why they could not secure the business permit is because of the conversion, lot conversion from agricultural to commercial, which takes a long time. Dugang sa buhatan, dili exempted sa pagkuha og business permit ang mga resort nga giingong pribado, apan giablihan na sa publiko og himong negosyo. Once you cater to the public, no, once you have it rented or whatever purpose na involves money, meron ng exchange of money to services, that is already a business, no, na kailangan na talaga regulated by government. Gumikan niini, nag-issue na ang buhatan og notice to comply sa maong mga resort subay sa Zamboanga City Revenue Ordinance 92-008 kung asa tanang mga negosyo kinahanglang magkuha og business permit una mag-operate. Sa karon, giawhag sa Zamboanga City Licensing and Business Permits Division ang tanang negosyo nga magkuha gayud og business permits aron dili masirad-an. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.